Matud pa, ang pagpaturok sa mga negosyo mo'y labing epektibo nga tabang pagpabuhi sa katawhan taliwa sa hagit sa krisis sa kalibutan. Kung may negosyo, bisa ginagmay may halin gikan sa mamalitay. Ang halin mao na sabang puhunan nga sa negosyo magpadaghan. Subay nining kamatuoran, nagpasugod ang kagamahanan sa Bohol sa Abante Negosyo Caravan. Inay ang mga magnegosyo may maghasol ngadto sa mga buhatan. Sa Bohol, ang mga buhatan nga sa negosyo may kalambigitan, mao nay moadto sa kalungsuran aron ang mga buot mamuhunan direktang matabangan. Sa usa ka lugar nga may Abante Negosyo Caravan, ang pagkuhag business name o business registration, ang DTI mo ipadulngan. O kay balaod sa negosyo ang mga trabahante protektado sa pikas nga lamesa, ang SSS, ang PhilHealth, ang Pag-ibig, pipila kalakang ra. Kung dugang puhunan ang kinahanglan, ang SB Corporation makatabang. Sa medium nga mga negosyo, adunay SEC, CDA ug DOLE nga magkaparehistro. Sa sunod nga lamesa ang BIR sa imong resibo pohon bisitaha o kung ikaw gilimong-limong sa DILG ka mosumbong. Sa panginahanglang makaginansya, pag negosyo mo'y atimana. Sa Abante Negosyo Caravan, bisitaha aron ugma dayon makapamaligya ka. Gikan diri sa Abante Negosyo Caravan sa Pitogo alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.